Nadiskubre ang usa ka giingong vintage bomb sa Sitio Sunflower, Mandug Proper, Barangay Mandug, Buhangin District, Davao City. Sayo kaginang buntag adlaw nga Sabado, March 14, 2026. Sumala sa report sa Davao City Police Office kun DCPO ang 39 anyos nga construction worker nga si alias Jojo nakabantay sa usa ka metal nga butang gikan sa yuta samtang nagkalot siya og fish trap sa maong lugar. Nagtuo si Jojo og iyang kauban nga sudlanan lamang kini nga adunay bulawan. Busa ilahang gisulayan og kalot gamit ang pala. Apan sa ilang pagpadayon, miduda sila nga posibleng bomba ang maong butang tungod sa hitsura niini. Hinungdan nga ilahang gihunong ang pagkalot og mitawag og 911. Galayon sab nga girespondihan sa kapulisan ang insidente og gikordon ang lugar aron nga masiguro ang kaluwasan sa mga residente. Niabot usab ang mga operatiba sa Davao City Explosive and K9 Unit nga mipahigayon og assessment og nakumpirmang usa gayud ka vintage bomb nga JP-250 ang nadiskubrehan. Luwas kining na-recover sa mga otoridad o gidala alang sa hustong disposal procedure.